o sa tanang bahandi o kahibalo. Ang maayo nga pamatasan ako ng gisaysay sa kalamdagan sa atong ginabuhi. Matahon nga Pinoy-angan atong daklon. Ang kwarta man ug dako nga bahandi, dili kalupig sa buotan nga pamatasan. Pagtagad sa isip katao mainiton nga pag-abot sa kasing-kasing ng bugnaw o kalinaw. Pamatasan ang atong sugdanan sa kalipay o kalinaw sa kinabuhi, sa ligog respeto sa isa't isa, isa sa hapsay na dalan atong bisitahan. Ang kahubayan na kibati matunhay sa buotan nga buhat o matinod anon nga kasing-kasing. Sa kada adlaw atong handumon ang maayong nga pamatasan pakita. Dili bahandi kundi kahibalo ang maghatag sa kalipay nga walay kupas. Ang muwatan at tatawo maoy atong lantaw sa labing taas na halad sa kinabuhi. Pamatasan ang atong sugdangan sa kalipay o kalinaw sa kinabuhi, sa ligog respeto sa isa't isa, isa sa hapsay na dalan atong bisitahan.